PAGASA mitataw nga way kahigayunan nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang mga bagyo nga anaa karon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Samtang sa pagsuod sa buwan sa Marso, lauman ang padayong mga pag-uwan nunot sa La Niña conditions nga nasinati. Ani ang report. Base sa tropical cyclone threat potential nga gitamdan sa DOST PAGASA, walay bagyo nga mamahimong maumol ug makasulod sa Philippine Area of Responsibility hangtod sa Marso 4. Ug way kahigayunan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility ang duha ka bagyo haduol sa Australia nga gimonitor karon sa Joint Typhoon Warning Center sa Estados Unidos. Sukwahi kini sa nanggawas sa social media nga adunay 7 ka sirkulasyon gawas sa Philippine Area of Responsibility nga posibleng mamahimong bagyo. Sa latest na ng mga data is sulod sa PR walay mga bagyo na nakapalibot and outside the PAR na atong areas of responsibility wala pud tang gi-monitor na bagyo sa gawas ng PR. So diri ranta sa official nato na agency the DOST PAGASA to release the legit information. Sa pikas bahin, gipahibaw usab sa PAGASA nga padayong masinati ang daghang mga pag-uwan sa pagsulod sa buwan sa Marso tungod sa La Niña conditions. Sa monthly rainfall forecast sa PAGASA, ubay-ubay nga mga dapit sa nasod, lakip na ang tibok lalawigan sa Subo. Sa makasinati og way above normal rainfall amount kung naghinubrang uwan sa buwan sa Marso. Sa tibok buwan sa Pebrero, nasinati ang above normal rainfall amount. Sa Northern Cebu, samtang near normal rainfall amount sa Central ug Southern Cebu. Maghatag kini sa atong forecast this coming March, dili lang Central Visayas but rest of Visayas natin gipakita sa forecast na above normal rainfall conditions. So ibig pasabot, daghan ta ma-receive na uwan. Posibleng usa o baka walay bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility sa buwan sa Marso base sa average tropical cyclone frequency nga gitamdan sa PAGASA. And in terms of pagbalik kini sa normal o neutral condition, yung gitawag nato na transition period, diha sa March, April, May, ang atong transition into neutral condition. Ibig pasabot, dili na La Niña, dili El Niño. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.